Kapitulo 3. Si Nicodemo nakikita kan Hesus. May usa ka pangulo sa mga Hudyo nga ginganlag Nicodemo nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi ni ana miadto siya kang Hesus ug miingon kaniya, "Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay tawo nga makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kon ang Dios maguban kaniya." Si Hesus mitubag, "Sultihan ko ikaw, walay makakita sa gangarian sa Dios gawas kun siya matawo pag-usap." Unsaon pagkatawo pag-usap sa usa ka tawo nga tigulang na? Makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatawo pag-usap? Nangutana si Nicodemo. Si Hesus mitubag, "Sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingarian sa Dios gawas kung matawo siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tawo, tawo usab. Ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo na kinahanglan magpakatawo kamo pag-usap. Ang hangin mohuros bisan asa kini buot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Sama usab niini ang tanan nga matawo pinaagi sa espiritu." Unsaon man pagkahimo niini? Nangutana si Nicodemo. Si Hesus mitubag, "Wala ka ba mahibalo niini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw, gisulti namo ang among hibaluan ug nagmatuod kami sa among nakita apan nagdumili kamo sa pagdawat sa among mensahe. Kung dili kamo tuo sa akong gisulti kanimo mahitungod sa mga butang ni ining kalibutana, unsaon mo man pagtuo konsultihan ko ikaw mahitungod sa mga butang sa langit ug wala pay nakasaka sa langit gawas sa anak sa tawo nga nanaog gikan sa langit. Sa mga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga bronze nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay ang gihigugma pag-ayos sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak ngani sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan. Pankadtong dili motuo kaniya gisilutan na kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Kini mao ang silo. Ang kahayag mianhi sa kalibutan apan gipalabi sa mga tawo ang kangitngit kaysa kahayag. Kay dautan man ang ilang binuhatan ug ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag ug dili moduol niini kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Panang magbuhat sumala sa kamatuoran moduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Si Hesus ug si Juan nga magbubunyag. Human niini si Hesus ug ang iyang mga tinun-an ngadto sa lalawigan sa Judea. Nagpabilin siya didto og pipila ka adlaw uban kanila ug namunyag siya. Namunyag usab si Juan didto sa Enon nga dili layo sa Salim kay daghan magtubig didto. Nangadto kaniya ang mga tawo ug sila gipamunyagan niya. Niadtong higayuna si Juan wala pa bilangguan. May mga tinun-an ni Juan nga nagkiglali sa usa ka Hudyo mahitungod sa seremonya sa pagpanglinis. Busa miadto sila ka Juan ug miingon, "Magtutudlo, nahinumdum ka ba sa tao nga uban kanimo dito sa tabok sa Jordan nga imo ganing gihisgutan?" Namunyag na siya karon ug nangadto kaniya ang tanan. Si Juan mintubag, "Walay tawo nga makahupot ug bisan unsa gawas kung ihatag kini sa Dios kaniya. Kamo mismo maoy akong mga saksi nga ako miingon nga ako dili mao ang Misayas apan gipadala ako pag-una kaniya. Ang pamanhunon mao ang tag-iya sa pangasawunon. Ang higala sa pamanhunon magulat kaniya ug maglipay siya. Inigkabati niya sa tingog sa pamanhunon. Niining paagiha mahingpit ang akong kalipay. Kinahanglan siya muuswag ug ako mukunhon. Siya nga gikan sa langit. Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan. Siya nga gikan sa yuta, yutan-on ug magsultig mahitungod sa mga butang nga yutan-on. Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan. Nagmatuod siya sa iyang nakita o nadungog apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang motuo sa iyang mensahe nagpamatuod nga matinud-anon ang Dios. Kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios ug sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang amahan nahigugma sa iyang anak ug gitugyan sa amahan ang tanan ngadto kaniya. Ang motuo sa anak may kinabuhing dayon. Panang dili motuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Pabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan.